Grabe, katulang ito eh. Uy, Mingo. Uy, George! Musga. Okay ra? Ikaw? Uy, katol lagi. Basta na? Hindi kagid ka? May kagid pero akong gikaon gahapon, baboy. Oh, baboy. Siguro ang baboy nakakaon og kanang katol bitaw nga sagbot. Pangalanan niya. Nakaon ako ang baboy. Manong karon katol? Una ko'y tambalan na. George. Nakit tambalan na. Kuya, namiligyan na nagtambal ron. So, maayo ka kuha na. Dali ra oy. Ha? Seconds ra. Pagpila mo po na. O kani, 5 ra ni. Ay, mahala po eh. Dili ta pwede makahangyo na. Oh, sige, Jis. 5 lang na. Oh. Ayo dahil ka na, Sure, Jud. George. Ayo na eh. Oh. Segundo ra na. Mani down sa. Mani down din eh. Anong to? Pee before you take the medicine. Ito. Uy. Grabe ni katulag yun. Sige, tumara na. Tumarod siya na kuha. Sige. Segundo ra na, Mega George. Okay siya. Okay siya. Di ba? Naayo na ka? Unsa man eh? Side effect na, side effect. Ha? Side effect. Ay, piste. Naitambalan eh. Naapot yung tambalan na. Atay. Ara o? Oh, nakitambalan na ka ni 40. Tambal sa side effect sa imong gitumar ganiya. 40. 40? Oh. Piste. Mahala po na eh. Wala bigay kwarta. 40. Kabarato ra ng 40. Sabi pilito lang kami. Magkantos ko po sige kingana rin eh. Yaos. Side effect na, side effect. At least nawala mong kuan. Katul-katul sa lawas. Ay, shit. Unsa man nga mga tambal ni nga na may mga side effect din eh. Unsa man ito manon na ako largo? Oh. Segundo ra pud na. Oh, di ba? Naayo na ka? Mapasa ko. Wala yung pasa. Uy, sa. Uy, na pud gyud tambalan na. Uy, na tambalan na. Braso. Sa kalibo. Tambalan na. Bisa. Side effect na, side effect. Side effect. Kani, tambalan na sa kalibo. Braso. Oh, sa kalibo. Oh, kana. Mayo na ka ana. Tumara. Inma. Para dali ka maayo. Oh, ayo na ka no. Salamat. Oh. Ingnan ka. Uy, katol naman po. Sabay mo mga tambal, uy. Oh, katol na pod. Oh, balikan na pod tong kuan ako sa imo ganiya. Katong tambal sa katol. Nakatambalan eh. Oh, katong ganiya. Katong gipalito kanina. Oh. Katong 5 pesos. Katula eh. Rotation lang ba rotation? Rotation. Sa to pa, pag humantambal na ako ani. Ino na pod katong 40. Ay, kamatay ni mo. Piste mo rin yung mga tambal ni mo de. Ay, bahala ni katol ako de. Balik sa gid ni. Babon eh. Switch my whip, came back in black, I'm starting saying recipes to Bon Scott.